kining dautan ang yawa muhatag gina siyag kadautan, evil. Ang Ginoo sad muhatag sad og kaayuhan, goodness. Asa may paborito ninyo, ang kadautan o kaayuhan? Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig yung hatag o kaayuhan? Taas ang kamot. Sige, taas ba? Ayaw pamakak. Wa katunga. Kanang wa mo isa, kadautan na inyong gihatag. Mauna, ang kaning mga dautan, ang ilang gamiton aron maluwas or matuman ang ilang dautang tumong, kwarta o bulawan. Ang gamiton sa taong matarong or buutan na maghatag og kaayuhan, mao ang iyang dugo, lawas og dugo. Muna si Jesus kay siya man ang the supreme good niya nagpakatao matud pas unang pagbasa, wa ta niya luwas sa pinaagig kwarta og bulawan, iya tan giluwas pinaagi siyang bililhong dugo. Gilingay mong tupad ingna kumusta mo ng dugo nimo, pwede nang gamiton ingna pwede na gamiton ang imong dugo. Oh, mauna muna din his Pilipinas, ibutang tag Pilipinas, abisang sa tibok sit up sa kalibutan, kanarong gubat sa Iran o sa Iraq, o sa Iran, Amerika, Israel, Russia, Ukraine, hapit na sad kuno ang sa to China o Taiwan, sa nilang gingon, Pilipinas batoy kontra. Kanang gubat sa kalibutan o kining away ros politika dinhis ato, nasukad na tao ko, marsyalo man to nga sikat kay ato ang marsyalo pagka dako-dako na nako, hangtod na lang yun nga karon ang sikat na sad kayo kanina sang korupsyon, porting sikata og drugas. Mao na nga mag-away gining kwarta og bulawan versus kamatuoran og kaayuhan. Nya daghan kaayo ang mogamit sa kwarta og bulawan. Daghan. Nya kay daghan man mahimo silang sikat og gamhanan. Ngay karon sa ato sa Pilipinas, kinsa may mas lig-on og tingog, kanang pobre o kanang kwartahan? Kusgan. O na. Sa panahon sad ni Jesus, ang kwarta sad tuas mga pari og sa mga leader sa katilingban, mga parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, tuan nila ang kwarta. Si Jesus ang gidaan niya kamatuoran. Ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo, gigamit ang kwarta, patay si Jesus. Nya kanisang atong patron Santiago, iya igsuon si Juan, mga ambisyosom sa gayo. Diha nang mura na gyud klaro na kay nga si Jesus padong na gyud patyon, kay galakaw na sila padong sa Jerusalem, andi sikreto sa day, otro sa mga buangon sa ni. Mura bag mao man ang kinaiyas mga buangon kana bang muuna ka ba kanang bahala na mo diha basta ako masiguro gyud ko. Mao na to nga 12 man sila kabuok ang gipili gid ni Jesus, silang duhang mo nagsuon ning kuan gyud, ning sikreto gyud, honghong. Lord, ana ba kami ba? Kay kasalig tingali to kay si kanis Santiago, pirmi maning dadon ni Jesus og asa siya magmilagro niya. Si Juan gitawag sa pinangga nga disipulo or apostoles. So mura bag dool gid sila sa dughan ni Jesus ba? Gipahimos lang dayon.
Akan na bitang suod sa pare, mao man sa nimo Hong Kong sa pare. Padya ko ana. Niya katong lagyo magsip nasa day sip-sip sa buang at sip-sip sa buang. Ana unsa to dito no. Akan na sang duol sa presidente karon, duol sa presidente. Amo sa nay magsigig honghong. Ana ato. Pero si Jesus kay kamatuoran man dili madag honghong eh. Ingos Jesus. Unsa na inyong hangyo? Ini sa palingkura sa mi dito niya inig lingkod nimo dito sa imong trono. Ingos Jesus niya mo inom mo sa kupas pagantos nga akong agian. Maka pabunyag mo, makapakamatay mo sa kamatayon nga akong agian. Adritso dahil ingon, anak mo ginamang ambisyoso. Oh, himo may. Ingnan bitang Jesus. Sige, mao gina inyong role, makahimo gyud mo, pero ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala dito sa langit dili na akong pagbuot. Tagaan ni Jesus ang ilang ambisyon na sunod lang mo sa akong pagantos o kamatayon, ayaw na mo pangambisyon ug asa mo lingkod ug asa mo ibutang sa Ginoo. Ug maunay tinuod nga manluluwas, kana bang kamaong mo sakripisyo magpakamatay para sa kaluwasan sa tanan, ug ang iyang kalipay naa ni anang maong buhat sa pagsunod sa buhat sa kaluwasan. Kanara matagaan man kag reward o dili, di na maoy importante. Mao nang ang imong buhat sa pagluwas sa imong isig katao mao na nay imong greatest reward. Linga na sa dimong tupad. Ingna kalipay ba nimo ang pagpalit og raffle ticket? Ingna malipay ka? Hay may inyong palabihon. Ihurot nimo palit og raffle ticket ang imong kwarta karon o imo bang ipalit og pagkaon? Asa man ka mas malipay? So good na. Unsa may imong kalipay karon nga mabag-o ang pintal sa inyong balay or ma-extensionan ang inyong balay, o ang imong budget ana ipalit na lang nimo raffle ticket? Istorya. Kung mao pa na inyong unahon na humana unta, hurot na unta atong raffle ticket, pero karon sus gaginod na 16,488 pa atong halin, pero pakpakan gyapon nato. Salamat kayo. Palit lang yun mo. Kitang nagpakabana palit dili ni kwartag bulawan. Mo na moingon ko kaning namalit kasagaran sa atong raffle ticket, dili ni tungod kay abunda sila sa kwarta og bulawan. Abunda sila sa ilang gugma og pag-antos para sa panginahanglan sa atong simbahan. Og congratulations, nakasunod na mo sa Ginoo, mahimo sad mong manluluwas. Kamong mga online parishioners o territorial, manluluwas mo sa atong simbahan. Unsa may atong luwasonon ro sa atong simbahan? Ang atong bell tower, ongoing ng trabaho ana. Niya napatay adoration chapel, napatay bagong CR. Kanang tulo ka project dihaan ang aside, nagsikit man na, di na mo mino sa 5 million. Niya ang ato sang buta pumiro ato nang gisugdan og damba, kana mugasto sana kay ato ginang paningkamutan nga dili na unta kay na siya makahazard karong panahon sa ting bagyo-bagyo na sa ting pista ra ba nato, mo sa naisugod ra ba sa uwan og hangin-hangin. Nya na nagbitay na diha. Simbakog ang mamista dinhi nya gadagdag kong donasyon. Mahulgan ana na ang usa ka buok, moingon gina usab pay layog. Dili na to mahadayon og donate, no? Na ato lang nang gubon diya ang iyang structure kay wa man sa nagyon mapusli nato. Na magay panahon nga ang atong gibuhat masipyat ngali dili kayo kuan, dili kayo sigo sa
tinuod nga pamalandong ang paghimo ni ana, pero pasalamatan gyapon nato ang nagtukod anang maong structure kay ang intention nila is very clear for the greater glory of the church and God. Sa itabo lang nga, technically speaking, dili nato magamit. Sorry kayo sa atong donor ana or donors. Pero ato nang ilisan og nindot nga structure, unsa man kadtong atong gihimo nga Walk of Apostles. Ini kahimo ana diha, malimot sa kaana na ang kuana. Okay, ug mapanganak na, pero depende na sa inyong pagpalit sa raffle tickets. Tigig yung palit. Unsa may timailhan nga kita nabilong nata sa mga tao nga nagsalig sa kwarta o sa bulawan. Unsa may mga timailhan. Una, magsige na kag pangandoy og daghang kwarta, daghang bahandi, kay para nimo maunay mo secure sa imong future. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangandoy og kwarta para sa imong maayong kaugmaon. Taas ang kamot. Ka-honest lang yun. Kanang wa gyud mangandoy og kwarta para sa imong kaugmaon. Nay mga upat ka buok. The rest nangandoy gyud. Bisag kami mga pare, naami anang panghuna-hunaa, ambot ni mga madre. Pero naatingali gyapon na sila. Kana bang tigong kita kay unsa na lay atong future? Wa kitay kwarta, saon na lang. Unyag masakit ka karon. Bawal magkasakit ngayon. Amayan din sila. Di ba? Kwarta gyud. Ubitan ang daghang inga puyo-puyo din sa ato. Wa mi kwarta pa dir. Uy, ikapakasal. Ana. Nya nganong gatinukhangay man mo, di man kapugong pa dir. Wa man sa nibayad kay adto ra may hagunuyan, adto ra may kalubihan, kabulihan, kasagingan. Pero wa di mo maghuna-huna nga inig tukhang nimo, inig kabuntis na ana, kwarta man na. Sugod pagbuntis anang imong gitirahan diha. Gasigi na kagasto kwarta ana hangtod na gina siya og kanus ana mamatay. Sa ato paghahimo kag gasto nga wa nimo planuha, pero ang rason di lang mi pakasal kay wa may kwarta. Ikaduha nga timailhan nga ikaw nagsalig na sa kwarta og bulawan para sa kaluwasan, masuko ka kung kuhaon ang kwarta. Masuko. Kinsa ninyo dinhi ang dili masuko kung kuhaon ang inyong mga tanom? Taas ang kamot. Nabang kawaton ba? Kawaton. Na ni isa nga mga upat ra sa gyapon ka buok. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud maguol nga masunog inyong balay karon? Taas ang kamot. Nga bang karon ba masunog inyong balay nya di jud ka mulakaw kanang nimo naroy mo ari nimo ang balay nimo nasunog nya di jud ka mo bias may sabay ko ka ana man ginang balay nasunog ta. Natanawa, di ba? Usa na lay ni isa, amot nabasag ka na siya balay. Pero kanang ni isa, niya adto na nimong iyang balay, niya naay kural, kana magduda sa taana. Anong gikural na nimo? Hadlo kang kawaton imong mga butang. May unta og imo nang gikural para mahimo nimong secured ang imong mga tanom para ipanghatag nimo o ang imong kwarta ma-secured para ipanghatag. Makaluwas gyapon ang kural. Munang niya sa tay kural din simbahan. Dili aron pagdinao kung dili aron pag tudlo unsay proper nga paagi. Ana, pero di ta magdinao. Kana makaluwas na nimo. Ikatulo nga kinaiya sa mga taong nagsalig sa kwarta o sa bulawan. Zaman. Awayo niya kadtong nagpuyo sa kamatuoran. Ang magsulti bas kamatuoran, iyang awayon. Suko na siya. Pagita mo dihag mga tao nga daghag kwarta nga dili masuko sa mga taong mutug-an sa kamatuoran. Sige. Tanan gid anak nila.
suko gina. Bisan pare pa na. Ingno na sa sakristan pader, pila man gikolekta pader. Ang sige ka pungtana dia dong, interesado ka. Mana. Bisan gani ka ng pastoral council mo na mangutana pader, pila man gikolekta sa atong parokya. Sa ikatungod ninyo, mana na. Pero ang pare nga wa mahigugma ana, ay pangutana nimo. Ana tanawa da record na to. Ana. May karon ikaw di ka masuko sa mataw nga motug-as tinuod. Kanang moingon nimong bati kag naong. Di ka mo suko ana. Maayo. Kung ikaw asawa ka, ang imong bana moingon nga day wa na jud ko ganahin nimo luod na kay kag naong nya. Lami kayo ang akong ka-teammate karon. Di ka masuko ana. Kamatuoran ana. Suko? Buangon ka. Onya, ikaw bana, ingnon ka sa imong asawa, ako dong no, ganahan na jud kay ko mobuwag nimo. Kay ganahan kay kong father, adto jud ko ganahan mo kuyog ana, di ka masakos pare. Nya minister ka. Din ate ka mo simbay. Masuko kas kamatuoran. Karon gubot kay ng atong Senado, ang sentro karos kagubot sa atong mga politisyan naa sa Senate. Ngano man, thanks be to God na atay mga gitawag og mga brave persons. Sa Congress, 255 kuno ang nibutar aron ma-impeach ang atong Vice Presidente. Mo nang nanarong article of impeachment sa Senate. Gi-impeach na sa Congress. 255 ka congressmen or congresswomen na kanang nibutar. Pero doon na kuno yung mga 25 nga wa mubutar. Nibutar sila no. Gitawag to sila congressmen and women brave na congressmen and women. 25 brave congressmen. Ang sa Senate, naasaroy bagong majority nga naapilan atong bato katong dinaganay atong pagka May 11 dinaganay the race in Senate niya nagpinusilay pa dito kana kunong bag-orong majority gitawag na sana sila the Brave 13 ug sugod atong May 11 hangtod karon mura sila bibingka kayo sa ibabaw kayo sa ubos kayo sa kilid. Grabe ang batikos nila. Pulos na sila nanay mga kaso karon. Porting daghanang kaso. O niya, kung doon na sila isulti, tanaw na kus minority, bala yun, react yun, gubuton yun ba, gubuton. O niya, kay, ibaw, ka-parliamentary role man ang ila diha. Niya, ang mga kasagaran as Brave 13, mga great lawyers man sa dib, may sad kayo sa parliamentary, ang gibuhat atong niaging adlaw, gahapon ba to? Itong isang adlaw ba to? Ni-walk out ang mga minority. O niya, inisog lang yung ilap. Inisog. Niya, ilhan gininimong mga tao nga kana laging koan. Kana bang nagpuyo Diyos kwarta o sa Bulawan ba? Isog kayo. Pero ang there is dapit sa Brave 13, pinanguluhan ni sanay nga na, Senate President Cayetano, nila ni Marcolita, Jaime Marcos, Ruben Padilla, nila Jinggoy, Aper Timutabi, kalma ragyod kaayo. Pero sakit kaayo ang pulong. Samas pulong ni Congressman, Senador Marcolita, nga na-impress kay ko niya ba? Ingon din siya, inyo kong gipailag kaso para ko muhilom, di ko muhilom. Magsige ragyod kong tabi. Inyo kong gipailan og kaso para inyo kong hadlokon bisag ako na lang usa magbarog mupadayon kog barog. Inyo kong i-post to the wall mo push back yun ko ginamit ang kamatuoran balaod ug ang atong konstitusyon. Ana siya nakulan induta ani dili ko mohilom labi na gyud
sa pag-imbestigar niining dagko kayong korupsyon. Nya sila maroy member sa Blue Ribbon Committee, pinanguluhan ni Pia Cayetano, igsuon sa na ni kuan Alan Cayetano. Nya kuan masagay na balaod man gyud. Unya ang assistant ro niya kay si Rodante Marcolita Mantingali. Nya naa sila diha Amy Marcos, Ruben Padilla uban pa pulos-pulos na gyud na ay kaso na sila ron. Kay ngano man ang ilag yung imbestigahon ang corruption, hain ang trillions. Ug naukay ang mga na-involve sa trillions. Murag yun katong gahapon nagtangtang mi sa atong kisame diha sa dining hall sa pari diha sa atong kumbento. Lata naman kay ito, lata na gyud kayo nya manimaho ng ihi sa ilaga nya aga kunot-kunot na ba nako ato ng ilisan kay maabot ra ba atong pista. Pagbungkag nagkabungkag gay yung ilaga pastas ilaga gakabuag dagan bisag asa na lang dagan mga ilaga kay nabungkag na ang ilang gipuy-an karon paglingkod aning Blue Ribbon Committee tan-aw na ko sa mga involved madiri man sa Congress didto sa executive diri sa Senate murag mga ilaga nga ukay gid sila maayo nga ukay hala kay muukab naman sila ang Blue Ribbon Committee sa investigasyon hain gid ning kwartaha kinsa gid nakabenepisyo ani. Oy, ang mga naas Blue Ribbon Committee gipangkasuhag plunder. Sila nga nagbuhat sa plunder, maoy ni kaso og plunder. Mao na si Jesus gikasuhan sa mga buangon bisag siya mo'y pinakabuutan. Pero unsa may statement nga akong nadungog nanindot kay pagkahimo ni Marcolita sa iyang privilege speech, di rin ko ka tukib kayo pero naganahan lang ko siyang giingon ba. Kinahanglan yung imbestigahon ng korupsyon kaysa flood control nga korupsyon gikawat ang seguridad sa katawhan maunang nangalumos na sila sunangana sa pangawat sa DepEd gikawatan nimo classrooms ang mga estudyante nangana classrooms imagine 65,000 classrooms ang kuwang nato kuno tibok nasod nya last year ang nahimo 22 classrooms ra pero ang budget trillion para sa DepEd nahurot ang trillion 22 classrooms ra nya 65 classrooms unta ang himuonon sa ako lang ang nadungog posible sang sayop ko pero mao to ako nadunggan sa ilang analysis naam na social media o di na tinuod mao na roy ukban sa Blue Ribbon nya ningon pag Rodante Marcolita sa imong sa kawat sa PhilHealth imong gikuhaag tambal ang mga masakiton so nangana og sa imong pagkawat sa farm to market roads imong gidaog-daog o gikawatan ang mga pubring mag-uuma di mo kakuana na kana lang upat akong na dunggan ngilo na kay nastanan oy nya ang ilang gikawat dili lang billions ang total ani trillions nya wala na gitabunan ginalag ngayon kinsay mo ukab anab pusnga gyud ka si Kristo giukba niya ang kabuang sa mga pari niadtong iyang panahon ang kabuang sa mga magtutudlo sa balaod sa iyang panahon iyang giukban nalansang siya sa cross unsa man sa inyo rong buhaton ukbi ang inyong pitaka ug nahibaw na mo unsay sunod no